18 anyos nga lalaking estudyante nga mopalit lang untag pulpin. Ngayong gidagit sa tulog ka mga lalaki sa barangay Lusaran, dakbayan sa Subo apan nakaikyas ang kapulisan niimbestigar na sa panghitabo. Ano ang report? Tungod sa trumang ni Aguman, wa na paatubangan sa inahan ang iyang 18 anyos nga anak sa GMA Regional TV. Giasoy sa inahan nga alas 7 sa Martes sa gabi nahitabo ang pagpangdagit sa anak samtang mopadong na unta kining mopalit og bulpen. Tulo ka man lalaking nagmotor ang niatang sa biktima og nagsulob og bonnet. Gibutangan og sako ang ulo sa biktima nga nisangpot sa pagkalipong nini. Nakamatngon ang batan-on didto na sa dapit layo silang Pinoyanan diin gihapak ang iyang ulo og gahi nga butang diang nisuway sa pag-ikyas. Hangtod nga nakaiskapo kini sa mga midagit kaniya. Unya ang usa nagdrive balik tulutanan. Okay. Ninaog ko noong duha. Gitawag siya, diduol siya, nanaog ko ng duha. Pagka naog ko sa duha, gigunitan ko ng iyang kanang braso. Din nakamati ko naman siya na lahi ang pagkagunit. Nibalik sa agi, nidagan siya. Pero gigukod naman siya sa duha ka tao, sir. Alas 10 nas buntag sa Miyerkules, nakabalik sa balay ang batanon nga dunay samad sa ulo o ginagmayng kinarwasan sa naong og tiyan. Dinhi niaso ang batanon siyang gidangatan. Puong paniyas ako nga nanampit ko nun siya tabang nako pero tungod sa kabana sa iro, sir, wala gid ko kadungog niya na nakoy anak. Kikisa man kang inahan, sir, na nagngayog tabang ang usa ka anak na dili ko kakuan. Samtang iklaro sinahan sa biktima nga wa ma-rape ang iyang anak sa tulo ka mga suspect. Nakapapuno kini sa stress sa batanon kay basin mabuli kuno sa ilang dapit. Giklaro sinahan nga lalaki ang iyang anak ug aduna kini hinigugma wa usay kontra sa ilang dapit. Ako lagi klaro nga ang nahitabo sa ako na walay nahitabo nga rape. Kundi nakaiskapo siya atong mga higayuna. Wala gyud nahitabo, fake news na nahitabo na gipagawa sila na rape ang akong anak dili na tinuod. Gisusi na sa kapulisan ang nahitabo sa batanon. Tanan ng gulo sir ato nagitanaw nganong nahimo ni ang krimen o padayon gyapon namong giimbestigahan ang kini nga kaso sir. Ahog na mo sa mga nakasaksi dito dapit sa may barangay Lusaran nga pwede sila makipagtinabangay namo para mahinay na tog sulbad ning kasuha. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.